Napulo ka mga flights paingon sa Manila, Cebu, Bacolod ug Iloilo lakip sa ang Cebu to Singapore flight na kansellar nunot sa pagbuto sa Bulkang Canlaon. Tiluan meron dina sa report. Sa waiting area na sa Mactan Cebu International Airport, nabuntagan ang tibok pamilya ni Eddie Bautista human makanselar ang ilang 1:45 nga flight unta kaganihang kadlawon paingon sa Manila. Dito, natuog lang mi dito. Wala man sa noon mi nagpagawas. Yung una, ato mi sa counter. Gitigaan mi nila og kuan. Kaya naramay panghatag sa tanan affected sa na-delay na flight. Ito, gitigaan mi nila og kuan. Pagkaon. May paryente unta sa Mandawi City ang iyang asawa, apan kay mas madak-an sila sa gasto sa pliti. Nahukman nilang magpabili na lang sa airport hangtod sa sunod nila nga flight. Nyog mo adto sad pud mi kay kas kaayo sa pliti back and forth kay tag 500 ang pakyo. Gikan diri sa airport kadulong adto. Diri na lang mi bahala na lang kana ang kuan kay mukaon pa sad dito nya pliti pa. Human makanselar ang ilang flight kaganihang kadlawon, gi-rebook sila ngadto sa 11:50 PM o 11:15 PM nga flight. Ang iyang live-in partner ug ang kamanghura nilang anak ang kuyog sa 11:15 PM nga flight. Samtang si Eddie ug ang ilang duha ka mga anak ug ang iyang uyuan ang musakay sa 11:50 PM nga flight. Una kay pizza 4 man to ang among flight. Bali mahimon tatong ibalin tatong nila i-rebook tatong nila og pizza size. Ya. Mo to yung decision po kung adto na lang gyud. Mangani na usab nila na imo gyapon 4 pero gabi na. Matod sa Mactan Cebu International Airport, moabot sa napo ka mga domestic flights ug usa ka international flight sukad kagabi hangtod kaganihang sayong buntag ang apektado. Naglakip kini sa mga flights paingon sa Manila, Cebu, Iloilo ug Bacolod ug international flight nga paingon sa Singapore. Samtang usa sa mga pasahero gikan sa Davao mibutyag nga delayed usab ang ilang flight gikan sa Davao paingon sa Cebu kagabi. Inay 11:30 PM unta kagabi ang ilang flight paingon sa Cebu nasibog kini kaganihang 7:30 sa buntag. Dahil sa bad weather daw, ganun. Tapos so na ano nila dahil siguro sa Canlaon. So yun po ang ano namin kagabi naririnig namin. Pero pinakain naman po kami. Binigay inasikaso naman po kami ng Cebu Pacific. Hinuon, balik na sa normal ang tanang flights sa Mactan Cebu International Airport kaganihang buntag. Uban ni Marlon Malgazo, Duan Merondina, Balitang Bisdak.